Subling gireklamo sa pipila ka vendors ug customers ang baradong drainage sa Agdao Public Market sa Davao City. Apan sumala sa market inspector, usa sa mga hinungdan mao ang pipila ka vendors nga nagapataka og labay ug basura. Ani ang balitang barangay ni John D. Esteban. Milugwa ang hugaw nga tubig sa drainage dinhi sa Agdao Public Market sa Davao City. Radyo na siya, labi nagkusok kayong ulan, barado kayo na ma'am. Unsa po siya kahasol? Asuloy, mabot ng tubig diri ma'am. Baho kayo, gikan sa ilamos kanal. Hinuon, dali kining gihinluan sa market cleaners. Sagad mo gawas ang mga bangag. Ano yung mga hugaw, sulupin, mga hasang. Daan na ning problema sa mga vendors. Ug bureklamo sab daw ang mga market goers kay baho. Gitudlong hinungdan, mao ang gamay matud pa nga gigamit ka tubo. Maong maglisod og agas ang tubig paingon sa main kanal ug mag-backflow na. Gipaabot namo sa market inspector nga si Leo Paul Alparaque ang problema. Sumala niya, ang problema nila mao ang pipila ka vendors nga pataka og labay ug basura. Gani duna siya gipakita nga video sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Dinhi makita ning lalaki sa usa ka stall nga sumala pa ni Alparaque vendor. Iyang gisulod sa drainage ang basura. Naisyuhan na daw ang maong lalaki og notice of violation. Kasi ang gumagamit ng mga stalls is mga vendors usually. So galing yan sa lababo nila, papunta sa mga tubo, sa mga grease trap. So sana magtulungan kami para maiwasan yung magbara yung ating mga grease trap, mga kanal. Sumala ni Alparaque, regular matud pa ang ilahang paghinlo sa mga kanal. Kaming mga sweeper, every night gina-manage namin na ma-clean out yung mga barado sa grease trap. Dugay na ni nga reklamo o gipaabot na sa in-charge sa palengke ngadto sa contractor niadtong Disyembre sa nakalabing tuig ug nakita nga nakabara ang debris ato sa konstruksyon sa palengke. Apan nagabalik-balik gihapon ang problema. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.